Gisiguro sa Coast Guard Southeastern Mindanao nga anaa sa kondisyon ang mga passenger vessel ilabi na sa Semana Santa kanu sa dagsa ang mga pasahero tungod sa taas-taas nga bakasyon. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, ang Coast Guard Southeastern Mindanao mas magpatuman ug mas hugot nga inspeksyon sa mga passenger vessel aron masiguro nga luwas ang biyahe sa mga pasahero. Usa sa mga ginalantaw sa Coast Guard Southeastern Mindanao karong taliabot ang Semana Santa mao ang pagdagsa sa mga tao sa mga pantalan. Mas pakusgan matud pa nila ang inspeksyon sa mga passenger vessel aron masiguro nga luwas ang biyahe sa mga pasahero. Aside sa ato ang pre-departure inspection, aduna po tayo ginakandak nga vessel safety enforcement inspection to ensure seaworthiness and safety of the passengers who will be traveling at sea. Gipahimangnuan sab sa Coast Guard ang publiko nga dili mosakay sa mga dili otorisadong papasaherong sakyanang pandagat aron dili na masubli ang nahitabo kaniadtong March 22 nga nahuwad ang motorbangka nga gigamit nga pamasaheroan sa Davao City diin 19 ka individual ang na-rescue. Nagpasidaan sab ang Coast Guard sa mga beach resorts nga makanunayong mag-igmat ug dapat anaa ang mga lifeguard aron mabantayan ang mga maligo sa dagat. Importante sab daw nga mismong ang mga guest mutuman aron likay disgrasya. Also practice sir no kaning body system nato sir nga do not swim alone. Kay anything is possible manggod pag naana ka sa tubig and you are very vulnerable from having cramps. Kay kung magka-cramps ka, it is very hard for you to really save yourself without someone helping you. Usasab sa mga lantawon no or inspect sa Coast Guard kining kompleto o rehistrado ba kining mga passenger vessel nga mamasahero o nagpasidaan usab sila nga bawal ang overloading. Sara. Okay, daghang salamat John D. Esteban.